ginagawa mo? Oh, isa man. Balitik kog tuba dito be. Uhaw kayo ba? Sa may akong imnon ani ron, wa may tubig. Be, kwarta be. Kay mo palit ko. Sana all. Wa ko'y kwarta. Utang nga lang. Ay, naku, ni mong upawa ka. A few moments later. Asa naman to si Buknoy, oy? Ganina ra gyud ko sige panawag ato ba? Wa ko tubag. Nilaag naman putong bataan na to, oy. Imbis nga siya'y pasilhigo nako. Pertira magkabuyag paguha og kabwet. Wa gid ditabang siya. Karon ako gipasilhig. Nilaag ginoon. Damay lagi ning bataa. May lagi ning sus. Nah, sibuon ba yan? Pertinto kaya mo tunong. Di pa gid mo tuman. Asa naman to si Buknoy, oy? Nakalagot gining bataan na ba kay imbis siya'y gisugo. Akong sugo, akong tuman. Paitag ka agi. Wagi tayo mahimo ani. Ha. Mao ni giingon nga. Ako na good ni. Asa naman to si Buknoy, oy? Be, akong tawagon og usap. Buknoy! Buknoy! Uy, Pao. Tabunan lagi na imong dughan. Oh my God! Mayo kay niya na ka? Pastila nimo eh. Ganina ra ko sige tawag si mo ba? Ikaw unta manilhig. Unsa naman tao ko eh? Asa naman ron ang tuba? Wa man lagi kay dala. Wa man kay bitbit bisag Ginagawa mo. Oh my God! Unsa ito ba? Naabray kay kwarta gihatag. Agay! Oh no!